Maayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kininaw sa amin yung ubos nga lagad nga si Papa Joe. Para modalit na sad ninyo og lahi na sad nga istorya, lain nga istorya nga pinadas o sa to ang YouTube subscribers nga magahatag na to og inspirasyon, motivation o leksyon sa kinabuhi. And who knows unsay dagan sa istorya nga ipadangat kanato karon. And sa ato ang mga kaigsunan nga nakapadangat na sila ang mga istorya, daghang salamat and nakita sa nako nga ni-appreciate mo sa mga ning comment og ni advice sa inyong mga suliran sad nga gibitbit until now. Anyways, ayaw mo kalimot ha sa mga kaigsunan nato nga nagtan-aw karon all over the world. All over the world kay ang ato ang mga OFWs nagkatagman dili lang kay sa Middle East, ang uban na sa USA, naa sa UK, Southeast Asian countries. Daghang salamat nga naglantaw mo pero mas makatabang ta kung ato ang i-subscribe o i-click ang notification button. O i-appeal na lang pod ang ato ang katabi with Ate Gems kung din ato sa inyo makaplagan ang ubang mga istorya nga wala na diri sa ato ang YouTube channel. O kung kamo ginahan mo nga mopadana sa inyong kagalingong suwat para ma-impart ninyo ang inyong nagian nga makahatag sa dog inspirasyon sa uban, ipadalan ka na sa papajoesuperb@gmail.com. And by the way, kung naara mo diri sa Central Visayas, pwede sa mong maminaw nako everyday, Monday to Saturday man, 10 to 12 noon sa Barangay LS 99.5 Forever Ninduta. Again, daghang salamat kaninyong tanan sa pagsuporta diri sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Ang suwat nga pinadakaron naguluhan og red lipstick. Unsa may naa sa lipstick? Ato na siyang mahibawan sa tibok istorya nga pinada ni Annabeth. Diri sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Dear Papa Joe, may ngadlaw nimo og sa tanan nga mga nagtan-aw og nagsunod sa imuhang YouTube channel. Itago lang ko sa pangan nga Annabeth nga taga dinhi lang sa Visayas. Dila na ko ipaklaro ang exact place tungod kay gusto na ko nga maprotektahan ang mga taong involved sa akong story. Graduate ko sa kursong nurse pero wa ko nag-practice kay wa masab ko kapasar sa licensure exam. I guess mo ni ang first reason sa ako ang pagka-insecure sa akong kaugalingon. Kini mga failures ba, Papa Joe? Not to mention nga di pug ko hitsuraan, di pug ko sexy, pero naminyo kog lalaki nga arangan og hitsura. Feeling na ako very ugly na gyud ko. Unya nanimahong sudan kada adlaw, every time nga magtapad og higda sa kumbana nga si Shrek. Maligo man ako pero before ko matug kay gilikayan nako nga masultihan ko og bati ni Shrek. Yes, I remember katong gabi nga birthday niya unya wa mi nag-celebrate kay busy lagi ko sa negosyo. Sa ako ang karinderya. Bali gi-change na mo ang celebration pagka Sunday na kauban sa family. Ang mga kauban sa trabaho ni Shrek ang mga medrips kay nag-hangout sila sa bar. Nagkaon-kaon unya di man gyud malikayan nga makainom. Do di kay kuminom o di kay moinom si Shrek pero niyatong gabi una tungod kay birthday niya nakainom siya. Unya diyang gihatod na siya sa iyang mga kauban nga hubog na sa mong balay, nagsusapinday na siya nga garaon na kaayo. Una niyang napansin dayon ang akong baho. Asang larang der? Pangutana pa niya nako. Ha? Wa may larang. Di ba nagsabot na ta nga Sunday na ta maghikay? Pangutana ko pa. Gisimot-simot dayon ni Shrek ang palibot padung sa kong lawas. Di arom din ng larang. Daghan ng sibuyas ni uy. Niya pa daw yung agikik og katawa kay ang iyang pasabot ang akong lawas di ay nga nanimahong larang. Nasagmuyo yung ko niya kayo na Papa Joe. Pero ako nalang ipalabay kay hubog man pud siya. Kibaw gyud ko nga ang hubog maoy mas honest kay di gyud daw na sila mamakak. Baho man gyud tinuod ko kay wa pa ko makaligo niadto. Gikan pa ko sa karinderya, ang ako mga ginikanan manggod ang nipasunod sa ilahang negosyo nga kananan diri kanako.
Dako na akong pasalamat aning among karinderya. Kay mao ni nakapapuhunan na mo og eskwela tanang manag-igsuon. And since ako ang kamanghuran, diri gihatag kanako ang tanan nakong mga igsuon na may mga career, so diri lang nako gihatag sa akong mga ginikanan. Gikan sa karinderya, singot na kay ko. Unya tanang aso arin nako. Kay ako may muluto, Papa Joe. Beth, di makinalan nga ikaw gyud ang mangunay og luto. Ana ra ka di as cashier o. Paglingkod kay naman kay kusinero. Sulti pa sa akong best friend nga si Mars. Nakibaw biya ka Mars nga makibaw gyud ang akong mga suki kung mausab ang timpla sa sudan. May bawaan gyud nila nga dili ako nagluto. Tubag ko pa sa ako ang amiga Papa Joe. Muna nga ako gyud mangunay, unya kaniya to di na ko maligo iniguli kay mahadlo ko nga mapas mo sa kusog gikan sa init din maligo. Pero di ang pagkahubog sa kumbana unya giingnan ko niya nga nanimaho kong larang, maligo na lang ko. Bahala nga magkurug-kurug ang ako ang lawas. Pila pa lang kabuan sukad mi nakasal ni Shrek pero lahi na ang akong nabantayan nga kausaban niya. Sige na lang siya pagwapo. Well, noon, sa iya ang trabaho, need gid niya ang pleasing personality kay magatubang man siya mga doktor. Pero nga bisan og nasa balay, magpahumot gid na siya permi. Unya bisan og ordinary nga t-shirt and short ra iyahang pangbalay nga suot, presentable lang gyapon. Murag always ready na daan kung naay mo text niya then mananghid dayon na siya nga mulakaw. Diha ko nagsugod og duda sa kumbana nga naay laing babae nga gikabuangan. Magselos ko sa kumbana kada lakaw kung pwede pa lang sundan ako siya pero di mahimo kay kalisod magsunod-sunod nga wa ko'y sakyanan. Naapa ko'y priority nga timanon nga mao ang karinderya. Inigabot na ako sa karinderya, malipay na lang ko nga bisitaon ko ni Mars kay magsigil lang og tabi nga murag siya may masultian ako tanan. Ganahan man pod nga magtambay si Mars sa tindahan kay libre siya tanan, pamahaw, paniudto ug panihapon. Beth, ayaw na lagi luto-luto, bahala na ng mga suki ni mo. Maana na bitaw na sila sa timpla. Saan sa na mo nga dagha kag income nga wa mamoy anak? Ayaw palabig palos siyang day. Muna'y rason nga mabiyaan ka sa imuhang bana na kanang kalakihan nimo. Matod pa ni Mars nako. Nakarealize ko nga sakto man pud siya. Dakog yung tinuod ko income kada adlaw. Pero nga kung bana ray magpahimus kay siya may hilig mag-shopping. Ako kay di man gyud taon. Wagi ko'y maintenance sa panglawas. Kontento ko shampoo nga Palmolive ug sabon nga Safeguard, pero akong bana kompleto gina sa skincare nga mga produkto. Padayon ang pagpanlabay sa mga adlaw nga mas nagkadako pod ang ako ang pagselos na sa ako ang bana Papa Joe. Moto nga naminaw ako sa akong best friend. Wa na kay kumusud sa kusina para magluto ug igon lang ko nga mag-supervise kay naman sa ko'y kusinero. Ana na lang ko magpirmi sa cashier, magsige migtabi si Mars, hangtod nga mo nalay ako ang mamatngunan nga nagagamay ang akong mga customers. Mao di ay, nga na ko'y daghang time magtabi-tabi ni Mars, kay nihinay naman di ay ang ako ang kananan. Gibati na sa kong kalaay sa akong kagalingon. Di na ko ganahan magluto-luto kay nabisi na ko practice ug apply sa mga pampagwapa nga gipang-order na ko online. Si Mars ang akong teacher sa pagpagwapa. Kompleto na gyud ko sa makeup, lipstick, foundation, ug uban pa. Usa ka adlaw niadto ni hunong sa tungod ang service car sa mga medrips. Unya ninaog ang akong bana nga si Shrek. Kauban pod ang iyang mga kauban nga mga babae nga mga medrips pod. Nisamot ang akong ka-insecure kay guwapa kaayo ang mga babae. Bisan og lighter ang makeup, pero bagay kay tan-awon sa ilahang naong. Dear, hatagi may pagkaon be, ari may mangaon. Sulti pa ni Shrek nako. So ako putaon, dayon gisugo sa akong serbedora og serve sa ilahang gusto nga sudan. Nausab lagi ang timplas larang. Pangutana pa ni Shrek nako. Gitubag na ko siya sa akong gitubag siya sa akong tao nga dili naman gud si ate ang nagluto ana. Igora ni tanaw si Shrek sa gilingkuran akong table sa akong kaha. Kalit siyang napaakras ug napa-second look dayong tindog unya ni duol nako. Dear, mura magnapakar lang pinig ni mong ngabil. Uy, papasa taon na, mauwaw ta sa akong mga kauban. Matod pa sa kong bana nga obviously wa siya kauyon sa kong naong
nga nagpagwapa naman unta ko. Bati lang dahil gyapon ko para niya. Nanamin ko kay naramay sa amin sa kong matubangan para nako wa man natay problema. Okay naman ang akong naong pero gibadlong ko sa kumbana. Nisamot pagmugtok ang akong naong. Nagsalig lang siya nga gwapo kay siya pirmi. Pirming limpyo og humot. Long sleeve og slacks nga inutaw gyud nako kada buntag before niya isuot. Wa ko ni tagad sa iyang mga kauban labi na sa kababae nga gwapa og slim. Tason nya pution nga murag mo-action og flirt sa kumbana. Walay delikadesa. Walay kaikog nga kay bawo man unta siya nga naara ko sa tubangan o ang asawa sa iyang giigat-igatan Papa Joe. Sakto nga pasakay nagbalik sa van ng mga medrips mao pa'y pag-abot sa kong best friend nga si Mars. Niari lagi to. Diri sila nangaon, pangutana pa ni Mars. O, diri, mas may diri kay libre. Board pa na kong tubag niya. Ngawa ko ganahi sa iyahang advice nga magpagwapa kay wa mangyapo effect. Nabadlungan pinong ko sa kumbana. Imo ang tatong gihiluan. Sarkastiko pa nga komento ni Mars nga nagpasamot pa sa akong sapot Papa Joe. May pag-entertainon to nimo mga customer dito para makabawi ka sa imong free food diri. Sugo ko pa sa akong amiga nga nisunod naman pod siya nako. Si Mars ang nag-serve sa pipila kalusok na lang na akong mga customer kay kasagaran na malhin naman sa tapad nga karinderya. Pero wa madugay nakadungog ko nga murag na ikalalis si Mars nga customer. Sa katiguang nga babae ang iyang gipatas-an og tingog. Dali na akong giduol sa lamesa ang tiguang babae ug nangutan ako kung say problema. Day Beth, kani ko nang ibayad ni Lola sing gikaon ay. Matud pa ni Mars samtang nagtudlo sa gigunita ni Lola. Pasensya na day, wa man jud ko'y kwarta ikabayad. Kanila nga akong lipstick akong ibayad sa akong gikaon. Sulti pa sa tiguang nga babae Papa Joe. Manggiluyon magugko nga pagkatao Papa Joe. Nasayod si Mars nga dalira kay kumaluoy bisan og drama-dramahan ra ko nga way kwarta. Di man dayon ako pabayron. Sige kusi sa akong kilid si Mars nga pabayron gyud ang tiguang. Siyempre di ko patuo kang Mars. Ako pagani gipustan og kanon ug sudan ang tiguang para iyang madala sa ilaha. Niara lula o, dawata ni. Og katong imong gikaon ay lantog bayrila. Matud pa nako dungan sa pagtunol sa plastic nga naay pagkaon. Maayo kay kag kinaiya day. Salamat kaayo. Mapasalamaton pa ang tiguang unya wa na pud ko kabalibad kay gipugos mo gud niya og hatag ang maong lipstick. Madala ra jud kag atik Annabeth oy. Matud pa ni Mars nako diyang nakalakaw na ang tiguang. Ako siyang giingnan nga pila ra man taw ng 70 pesos uy para sa gigutom nga tiguang. Pagkahapon ni sayo ko guli sa balay kay bawo ko nga naabot na nga kumbana. Naanag yun si Shrek. Pag-abot na ako sa mua, pero busy kasi tuplok ani ang iPad nga sa work ko no to, ang iyang trabaho. Pero inig pakalitan na kog lili, nag-Facebook ra o nag-chat sa Messenger. Unya, nabantayan ang pag-ring sa iyang cellphone. Nisuda yun siya sa CR o dito gitubag ang tawag. Nagsipok na gyud ang akong og wa na ko kapugong og gituktok nako og kusog ang pultahan sa CR. Samtang nagsigit sa pangani Shrek. Niabli ang pultahan sa CR o niya nigawa si Shrek nga suko kayo. Noon sa mga kabit, pastos lagi kay ka. Madunggan biya ka sa kong boss nga nagsigit-sigit. Naliso na masiguro ng tornilyo ni mo. May pamaligo ka nito para mabugnawan ni mong utok ni mo. Para nasa na mawa ng langsi sa isda nga baho nga nipilit sa mong lawas. Nisod ko sa banyo Papa Joe. Unya na namin. Bisan nagwa na ko nagluto. Pero baho na gyapon ko. Mura kong kahilakon nga naluoy sa kong kagalingon. Nasakitan ko. Kaya wa ko magdahom nga basta-bastahon na lang kong insulto sa ako ang bana. Naligo ko sa shower. Unya na nabon og taman. Kapila ko nagbalik-balik og shampoo para mawa ang langsi sa kong buhok. Unya pagkahuman igawas ko sa banyo ug ako nakita sa Shrek nga natug sa kama tapad ang iyang cellphone. Nagilis ko sinina. Nga panlakaw kay hapon naman. Mag-away rami si Shrek kung magsigi mig katubang. Namulbos ko sa kong naong unya ng lipstick. Wa ko makabantay nga anapunitan akong lipstick, puwa man day kaayo. Mao man day ito ang lipstick nga gihatag sa tiguang nako nga customer sa karinderya. Madong na ko gawa sa kwarto diyan nakamata si Shrek. Asam ka dear, puwahan mong lips
Pero in fairness, bagay sa imong skin. Matod pa ni Shrek. Wa na ko siya pansina. Kay wa pa ko kalimot siyang bad treatment din nako. Magsuroy lang ko ilang Mars, tubag pa nako dayon lakaw. Samtang dito ko sa balay nila ni Mars, why hunong og sige ka panawag si Shrek kay papulion daw ko niya. Nagmilagro ro yung imong bana sig pangita nimo. Lakaw na Beth oy. Ulian na kay basin og gusto tumakiga, binugno ice katri. Matod pa ni Mars. So kung una nga dili na may tabo, kaysa tinuod lang, tagsan lang kayo may tabo ang love making na munduha sa kumbana. Siguro kay pirmi siyang busy or kapoy sa trabaho. Samtang ako, gikapoy masab ko. Pero okay ra mo gid unta nga ako nang buhaton ng butanga bisan og kapoy ko sa tindahan. Pero murag si Shrek na anuwad anog gana. Ni Pauli ko sa balay pero diyang nalabyan ako si Shrek sa sala, nananaw og TV, igo ra ni tanaw nako unya murag gyud og wala. Sayang ako pag-uli og sayo. Nganong iya mong ipapauli unya wara mo day may tabo. Sayo ko natuog og niya nang gabi una kay na frustrate ko. Abi nako naay may tabo pero wala. Kay paghigda ni Shrek sa kong tapad, didiretso kini og hago. Pagkaugma, naguhat ko nga makalakaw na si Shrek paingon sa iyang trabaho. Usa na pud ko nga mangandam para sa pag-adto nako sa tindahan. Naka-remember ko sa compliment ni Shrek nga bagay nako ang tone sa lipstick nga gihatag sa tiguang. Mao na sa tuwa akong gigamit para mupuwa-puwa ang akong ngapil. Unya, niadto nako sa tindahan. Samtang napaingon ko sa among tindahan ako nabantayan nga tanang tao nga ako masugatan mulingi gyud nako. Gikuha nako sa bag ang gamay nga samin ug gitan-aw nako ang hunawng ug naabay buling. Pero wala man. Ang ayan lang siguro ko sa kuang red nga lipstick, Papa Joe. Pag-abot ako sa tindahan, lahi ang gibati na kong kaabtik. Murag ganado kay ko. Nga ako mismo ang nag-serve sa mga customer kundi nabantayan nako nga nagbalik loob kay nakailan ako sa ilang mga naong. Mga familiar faces nga namalhin sa atbang sukad na lahi ang timplada sa among mga sudan. Ano matigdan ako sa tibok adlaw nga murag cheerful the way managad nako sa akong mga customer. Mo nga ganado pug ko kay ako may nangunay og serve nila. Ang ending pagkahapon nahurot ang akong energy. Murag kog naupos nga kandila sa kakapoy, gipun-an pa nga nahutdan namig mga ingredients. Ako aniadto sa department store nga akong suki para sa mga special ingredients nako sa karinderya. Tungod sa akong kabisi, ni diretso nako sa department store nga wala nga na panudlay, walay pamulbos, walay pang lipstick. Kung naibawaan pa nga makita nako ang grupo sa mga medrips dito, nakapan-lipstick unta ko. Gipangitaan ako sa akong bag pero wa po di ay kay nabiyaan ako sa drawer sa ako ang tindahan. Murag nakakita og taong grasa si Shrek diha nga natagbuan ko nila nga naglakaw sa lobby padong sa grocery. Abi kog kinsa ikom din na diroy. Yari man lang yung kag mall, mahilamos lang unta pug ka. Matod pa ni Shrek nako. Nanlakaw pa mi pila ka distansya para siguro ilikay ko niya sa iyang mga kauban aron di makakita sa akong itsura. Para nako, okay naman nako pero para siguro niya, bulag last eye siguro nga anay ang iyang pananaw nako. Dilalian mo gud kong bag-ari. Diri para mamalit sa ko ang special nga ingredients. Wa ko magdawam nga niya po di mo diri nagsuroy-suroy. Ha? Wa man to may magsuroy-suroy oy. Gikan mi hospital oy. Nya duol naman lang diri. Naka-design lang yung nga mag-dinner na lang. Defensive pa niya nga tubag diri nako. Aw, mag-dinner demo. Di na lang ti kasobraan og kaon ha. Tubag ko pa nga medyo nasakitan ko. Kay asawa ba ako niya. Pero ambot ka siya. Unsay yang panlantaw diri kanako. Amiga ra ba o boardmate lang? Kung tarong pa siya nga pagkabana, Papa Joe, mangaos sila gawas. Bisan og respetaran naman lang kun agda sa iyahang kauban sa dinner. Pero wag niya buhata. Ako pa siya nasabtan nga murag gitukmod ko niya mga makagrocery dayon. Mura na kong mubuto sa selos labi na niya nga pagpangatug na mo nga nagtapan mig higda sa usa ka katri. Si Shrek dali ra kay nakatug samtang ako mukadlaw na lang usap ako batiw og duka. Kada ko ni-attend o open sa iyang cellphone pero naay password. Sarawara naman ako niya. Nganong kinahanglan pa magud niya nga butangan og password ang iyang cellphone.
Bisan pag wala na ko sa mayong kondisyon, emotionally gyatiman paghihapon na ako si Shrek. Pagkabuntag niya na, giandaman na kog pamahaw, giplan siya ang iyang slacks o long sleeves, hangtod brief kay gusto niya init-init daw inig sulob niya. Iniglakaw ni Shrek, usa na pug kumuadto sa kuang tindahan. Madepress na dayon ko sa tindahan. Wa na ko'y gana mo lihok. Opposite kayo ang gibati nito nakalabay nga adlaw. Wag ko'y energy. Sige na lang kong lingkod sa tubangan sa kuang kaha. Okay naman pod kay wa may customer. Tagsara kayo ang nangaon. Naglibugan ni ko og naon sa to sila. Kagahapon nga nikalitan man og balik. Nya karon wala. Wa na sad. Naunsa na ba ko? Ako ba kaha ang may problema? Musabay kaha ko sa akong energy? O musabay ba sa akong energy ang akong mga customer? Taas kayo kong pananaw, lapos sa bungbong tungod sa kadaghan sa akong mga gipangunahuna. Wa madugay din niabot nga medyo batanong babae. Pagsuod pa lang niya, nitanaw siya nako unya ni smile. Dili kayo gwapa among babae, Papa Joe, pero tungod sa iyang ka-smiling mo vibrant kaayo ang iyang aura. Kaya bang tipo nga confident kaayo siyang kagulingon. Ang akong serbidora nga nagluya pod, naghukdong sa likod, mao lang nga akong gipasagdan. So, ako na lang entertain sa bagong abot nga customer. Unsay ato, ma'am? Pili lang, ma'am, para ipaserve lang nako sa imong table. Matud pa nako sa babae. Ni-order ang babae og soft drinks. Unya diyang ako nang gibutang sa iyang table ang soft drinks. Dito ni Santos kung nahuna ang tiguang babae nga nikaon nga way igikabayad. Mo nga lipstick na lang igibayad sa iyang gikaon. Bisag saon ako tanaw sa naong sa babae, pareho gyud sila naong. Batanon lang kini. Unya tiguang lang og kunuton og panit unya puti ng buhok sa uban atong nga tiguang. Sa una basin og apo ni niya kining bataa sa katong tiguang nga naghatag og lipstick. Nakalitan ko diyang kalit siya nga nakigsulti nako about sa kumbana. Ma'am Annabeth, kay labi ako sa imong bana. Wa kay ko makugang Papa Joe kay kibaw na ko nga daghang makaila-ila si Shrek. Tungod sa trabaho nga medrek. Kasagaran sa mga hospital nga iyahang madtuan, mga sekretary sa klinik, sa mga doctors o guban pa. Naghaman na siya uyab-uyab nga babae, laylain kada buwan, kasagaran sa iyang mga mauyab, mga cute, mga slim ug putiun. Wa ko masayod og angay ba ko nga masuko kang Shrek or sa babae nga di ganay mi close unya naghatod-hatod pag yun og intriga Papa Joe. Ay lang kasuko ha, Ma'am Annabeth ha. Concern lang ko nimo. Naghatag na ko warning nimo. Naaragyo na nimo ang pagsakop sa imong bana. Matod pa niya dayon na nanghid nga mulakaw. Nisamot ang gibati na kong stress, Papa Joe. Gidugangan pa sa iyahang gi-report nako. Nakaibaw ko sa mga type ni Shrek. Mahilig ni siya og mga cute, puti, og slim nga mga babae, which is very opposite sa kuang physical look. Katong gayon na gi-question nako kaugalingon kung sakto ba ang akong pag-corner kang Shrek aron pakaslan ko. Yes, nami backstory ni Shrek. Nag-rent siya sa pabangan nga boarding house sa akong mga ginikanan. Unang kita pa lang nako niya na crush na ko niya. Pero kay bawo ko nga di siya mag-crush nako. Kay dili ko niya type. Yes, ang kuno nako nga ako'y nangitag pamaagi nga maduol niya pinaagi sa paghatag-hatag og something niya. Until na naanad siya og pangayo nako og mga material nga mga butang. Murag MU na ni Shrek ni adto dihang naibaw-an sa akong parents nga uyab ming duha. Di mo sugot ang akong parents kay kibaw sila sa reputation ni Shrek nga babaero. Pero naglibog ko kay si Shrek maoy maayo kayo mo karinyo sa akong mga ginikanan. Butan kay siya. Sweet kayo basta naa sa tubangan sa akong parents. Moto nga nauyunan na lang sa siya sa akong mga ginikanan hangtod nga nasakpan mi nga nagdug sa usa ka room ni Shrek og didto gipadesisyon sa akong parents si Shrek kung pakaslan mo ko niya or mupahawa sa among boarding house. Gipili ni Shrek nga pakaslan ko. Lami na gid kayo awayon si Shrek pero nagkontrol lang ko sa akong kagalingon kay wa ko ebidensya. Base no katawan ako niya kay nga akong source gikan ra sa akong customer sa tindahan. Last na mong away katong ako siyang gisunod-sunod sa banyo nga naikaistorya sa phone.
nasultihan pa ko niya nga paranoid. Halos magbutang ko og magbuntang nako og lantaw kang Shrek nga lami kayo og hagok sa pagkatuog samtang ako taon. Naglisod pagkatuog. Pagkaog mga Papa Joe sa tindahan, haggard na kayo nga akong naong plus wala pa'y customer nga nikaon. May na lang kay pagkatotoo di ay nisud nga customer pero ako dahil nahinumduman nga siya ang tiguang nga nikaon nga way ikabayad. Ang lipstick nga red mao yung gibayad sa iyahang gikaon. Naluoy ko sa tiguang mo nga ako di siya nga gipapili og sudan. Ayaw ka wala, libre ra ka nako. Kaon lang sa mong gusto, matud pa nako niya. Ni order ang tiguang usa ka takos nga mais nga kanon ug usa ka order nga tinulang manok. Nikaon siya og pagkahuman ng utana siya nako kung nganong uwa nako gamita ang lipstick nga iyang gihatag. Kuan man gud la, busy kay ko unya gilaay pug ko og pangarte kay di man gyud ko hilig og mangarte gud. Iniguman akong ligo og panabon, mao ra na tubag pa nako. Ni pahiyo matiguang nga babae nako og ningon nga, ayaw pasagdi imong kaugalingon Ma'am Annabeth. Pagpagwapa uy, pang lipstick. Matod pa niya. Mas may pantiguang nga di na ako kaila kay nakahatag pa nako advice gawa sa akong best friend nga si Mars. Wa ko'y laing gisultian, labi na ang akong pamilya. Kay di ko gusto nga mabad record si Shrek na to nila. Somehow naka-learn kog something sa tiguang. Niuli kog sayo niya itong adlaw unya naligo ko ug kapila na kog gisabunan ug balik-balik ang akong lawas. Unya pagkahuman nag-ilis ko og white t-shirt. Ang maong nya parisan ako og maong nga short. Dayon ng lipstick ko sa hinatag ni Lola nako nga red lipstick. Mga alas 8 sa gabi diyang naabot ang akong bana og pagsud niya sa sala, di ako naglingkod sa moang sofa. Pursig nakugang nga nakakita nako. Gibalik-balik yung pamilok yung mga mata. Dito na ko nakita ang iyang reaksyon nga ang reaksyon sa mga tao nga akong malabyan first time na ko igamit ang red lipstick. Sa una-una nga, bagay yun siguro nako ang tone sa mga lipstick, Papa Joe. Kasi magtuo nga tungod lang sa lipstick dunay may tabo namo ni Shrek. Sa tinuod lang, tags na kayo na may tabo ang linapaay na mga duha sa mga nakalabay nga mga adlaw. Kung wa ko na sayop, 3 months na mi nga way ana-ana, Papa Joe. Pero niya itong gabiun na murag nagutom ang leon kay iya dayong gisungkaban ang karnero. Happy kay ko, samtang naglantaw sa kumbana nga natug. Though, pirmi nang may tabo sa mga kagabhion nga wakoy lang mabuhat kay di ko makatug igor ko maglantaw sa kumbana. Pero niya itong gabiun na kay nabisbisan ang tigang nga yuta, nakasmile ko samtang naglantaw sa akong bana. Maura man dahi ni ang iyang gusto. Pues, di na ko magpalusyang. Maligo na ko pirmi. First thing in the morning, dayon mang lipstick sa akong paborito nga lipstick. Pagkaugma, before nilakaw sa trabaho si Shrek, ni sidebit pag yun ni siya dali-dali og lapa sa karniro. Halos di ko makatuo sa pagbago ni Shrek. Nagampo ko sa Ginoo nga unta, tuloy-tuloy na ang iyang kaayo diri nako. Pila ka adlaw nga ingon ato si Shrek. Kada abot niya, kada lakaw, lapaon dayon niya ang karnero. Hangtod nga, wa na ko makapugong, akong gisulti kang Mars ang akong nahibudngan. Unsa? Tungod lang sa lipstick? Nga hinatag sa tiguang mong nausap si Shrek? Patutuo kay ka Annabeth, oy. Di ka na tungod kay giatiman na nimo imong kagulingon niya, karon nibalik na ang gana ni Shrek diha nimo. Natural naman siguro na sa mga lalaki ang ingon ana, day. Matod pa ni Mars. Pero day, akong gisuwayan og gamit ang laing lipstick. Murag, wa may reaction sa Shrek. Ako po gisulti ni Mars, ako nabantayan nga kung mag-lipstick ko sa lipstick sa tiguang sa tindahan, mas mudagan ang customers. Dito nasiga ang mga mata ni Mars, kaya na-realize niya nga base ng tiguang kuno kay murag si fairy godmother. Sa mga pelikula, o niya, ako murag si Cinderella kintahay, nga gihatagan og sandal sa fairy, tungod sa kabuutan o kamaayo sa kinaiya. Sama nako, buutan kay ko sa mga customer nako, ug na-witness gud na ni Mars nga gitarong na kong tagad, ang tiguang gawas nga wa na ko pabayra, gipustan pa nako og pagkaon. Unya, gatoy mong giingon nga baton ng babae nga parehog naong sa tiguang.
nga mo'y nisumbong nga naay babae imong bana. Kauban na kato sila sa tiguang? Kay concern man kay siya nimo. Pangutana pa ni Mars. Ambot lang ka, Mars, pero bahala nagtinuod pang naay babae si Shrek. Uy, ang importante nga okay na mi. Iya kong gabsun day and night. Nako pa. Dungan sa pag-agik-ik ug katawa, Papa Joe. Unya, kung mahurot na imong lipstick, pangutana pa ni Mars. Dito na kong ikulbaan og taman. Sao naman lang kung mahurot og di na kumugwapa sa pananaw ni Shrek. Ang tambag ni Mars nako nga ipadaginot lang kuno ang lipstick. Gamiton lang kuno nako og akong tudlo og kuha sa lipstick para dugay mahurot. Sukad niya to, amo nang giat nga natiguang mga babae nga mobalik og kaon para mangayo og laing lipstick. Basin pa diay, dagan pa siya stock, Papa Joe. Yes, gidaginot gyud nako ang lipstick ug tuod man sa sunod nga mga adlaw kay maayo ra kayo ang among relasyon ni Shrek. Pero sa kagabi, samtang nagtapan mighigda human sa binugnuay sa mga wild animals, doon na siya gisulti nako nga nakapakugang kay nako. Unsa? Mo abroad ka? O lagi dear, unsaon nga? Na-apply naman. Try raman totoo nako akong application sa kuha mga kauban pero nadawat mi sa Taiwan. Nakahila ko og taman, Papa Joe. Sa akong nibawaan nga naday siya ay mga less than 2 months na lang nga mo stay sa akong kiliran. Ay lang ko kaguol, my dear. Kay nabitay video call. Mura maghihapon tag nagatubang ta permi. Matod pa ni Shrek nako. Awan niya masayri mao nga andako na ko nga kabalaka o pangutana kung napabaka bisa ang lipstick via satellite, Papa Joe. Mag-work pa ba ka ang magic sa lipstick sa video call? Sumato, Papa Joe, nahitabo ang akong gikahadlukan. Ang paglarga ni Shrek paingon sa Taiwan. Matod niya, 3 years ang iyang kontrata. Kadugay pa niya nga makabalik sa akong kiliran. Suda ng mga tuiga, pagkadaghan pa na pwede nga mahitabo. 3 days after nakalarga si Shrek, ako nadiskubrian nga nagsabako sa among baby ni Shrek. Excited na akong ibalita niya through messenger. Kay pag-abot niya, dito naka-online man dahil siya. Happy ko no kay siya. Ug matod pa sa kumbana nga magkaanak nami. Padakon pa niya ang iyang paningkamot para sa among pamilya. Pero kabaliktaran ang nanggawa sa iyang baba kumpara sa iyang mga aksyon. Nasulti ko kini tungod kay 3 months pa lang gani si Shrek dito sa Taiwan, halos di na kini manawag diri kanako. Pirming offline ang iyang messenger. May na lang o manawag siya at least once in 2 weeks. Kada video call niya, Papa Joe, mang lipstick manunta ko pero murag wanay bisa. Siguro dili na kini epektibo kung nasa layo. Naguol kay ko karon, ilabi na nga mabdos ko sa among anak. Mao po niya hinungdan nga nagsuwat ko nimo, Papa Joe, kay magpatambag ko, Papa Joe, unsay akong buhaton. Layo kay siya nako. Maglisod kog spy niya kung naa ba siya babay or wala. Mga nakay na ko karon pero wa ko'y kalipay. Palihog, tambagi ko, imong magtatampo, Annabeth. May adlaw nimo, Annabeth, no? Daghang salamat sa imong suwat tampo. I don't know kung unsa joy absolute nga tambag niya para nimo, no? Pero kanitanan magdepende gyud siya nimo. So, ang kaning lipstick nga mo ang gigamit sa akong pananaw lang, mura ni siya og nahug og placebo effect. When you apply it, feeling nimo doon na siya ay superpower. So, mura bag nakay anting-anting kunuhay ba? Do di gyud na siya tinuod, pero tungod kay feeling nimo imong una tinuod, maprotektahan ka. Dili ka ngay mahadlok. Samar sa pagtuon na to sa tuang labaw nga mga gahom, which is mao gyud unta na mo una. Kung nagtuo ka sa ato ang Ginoo nga mo imo provide, mo imo panalipod nimo, mo imo tubag sa imong mga pangutana, di jud ka mahadlok kay naa siya. But the problem is imuhang gidivert into material things which is ang lipstick. Wata ka ba og usay nag-drive ni Shrek dihang nahitabo ang mga pagbugno sa leon ug karnero ug ikaw basad gyud ang ginuna ato? Or unsa ba? Or maybe tungod kay doon na siya plano nga magpalayo, dugay-dugay pa siya mauli, or I don't know kung sa may tabo in the future, muna nga
iyahan na lang nga gipaninguhaan siguro nga makompensate ang imong kamaayo nga adto niya. But nevertheless, just trust in God. Remember, nga kung tinudanay nimo nga love si Shrek, whether dili ka love niya or pasagdan barong kaniya, ang importante diya nga dunay namugna sa gugma nga imuhang gihatag sa usa ka tawo nga maoy mopahinumdom kanimo always sa nindot ug tim-os nga gugma nga imong gihatag sa usa ka tawo, which is ang imuhang pana nga si Shrek. And again, mawito na nga mas gihangyo ti ka nga ampo kanunay isalig sa Ginoo tanan kung unsa may dagan sa inyong kinabuhi. Si God na ang bahala ni Shrek dito pagpahimagno kung para gyud siya sa imuha. Kaya doon na sa siguro rason nga nung di siya katawag or permi siya nga offline, but tungod sa imong mga insecurities, nag-overthink lang yung kapag ayaw. So what yung kuilayang ika-advise ni mo dahil nga pinaka hugot o epektibo kayo, maura gyud ang pag-ampo sa tuang labaw nga mga gahom. Nga unta, hawanan o limpyuhan niya ang imuhang huna-huna, nga di mag-overthink para sa imuhang gisabak. Ang importante, ang kinabuhi karon nga namugna sud sa imuhang lawas. And also, basasad ang mga advice sa comment section nato sa to ang mga subscribers kay daghan sa kag mga pagtulunan nga makuha nila. But again, at the end of the day, ikaw lang gihapoy mo pili o ikaw mo'y makadecide sa saktong nga mga butang nga buhaton nimo para sa imong relasyon. Okay? But before we go, I would like to greet and acknowledge, shout out nato ang ato mga subscribers nga nagtan-aw nato sa tuang previous nga video, no. Dili na to mahurutanan pero ato lang ni shout out si Junicio Talugo, daghang salamat, and ni Nilboy Tormayaw, daghang salamat. Si Mira Natabio, shout out nimo, si Padens ST9F40. And also, ningon ba sa taga Bohol ni siya, kanusa kuno siya nga ma-shout out. Ni Homer Lim, daghang salamat, more power sa nimo bro. Marlon Amarilye, and nasa Baybay Leyte, ipanabi pa na diha nga natay YouTube channel. Si Mary Ann Despi, daghang salamat. And also ni Mary Grace Sumamilio and Rosana Dihito, daghang salamat sa inyong pag-subscribe. Si Maria Teresa Ochia, silingan na to sa Sugtungan. Yan, Lapu-Lapu. Daghang kita mga viewers dito sa Lapu-Lapu. Si Janelle Sigarino sa Lapu-Lapu gyapon pero sa Olango ni siya karon. And shout out ni Sarah Pagdayeg Cañete, and hi sa kuno sa ilang ni Derek Ramsey nila nga si Wendell Otida, wow kuyawa, from Offline Editors nga suki nga naminaw nato. And Marieta Espultero, shout out sa ni Delio Septimo nga taga Tabango Leyte, ni John Carlo Kieta, o hi sa day ni Rose Galo Kieta sa Sierra Bulyones, Bohol, nga always na sila naminaw nato. Si Perez Lynn, thank you so much diya sa Bohol. Si Queenie D, daghang salamat ha sa imong pag-comment sad. Shout out sad ni Chirel Lutaw. Yan, og hi day ni Joy. Adi si Joy dito tong sender yung gihay. And ni Chucky Channel 588. Shout out nimo diha og Tribal Hearts. Thank you. Siya taga-kuan siya. Hi day ko noon ni Cherry Castro sa Danao City. And ni Ryan 1231, shout out, listening from Balamban, Cebu. Wala ka sorry di balik da sa TCH. Ni Miguelito Ponsica, di Cordoba Ibabaw, dollar silingan na sa Japon nato ni. Og si Bisaya Maru diri sa Taiwan. Uy, basin og kaning bana sa sender kay ilar mo ani. And there is Secure Pharma sa Ormoc City. Daghang salamat ha. Si Marlin Mayor 5349. Yan. Si Jejomi Nuneza there sa Liluan. Shout out. Robeline Comendador. Daghang salamat. Pampalabay daw na sa oras niya.
Mariano Obena, daghang salamat diha sa asa man ni siya sa Mandawi Tipolo sa Prince Retail Companies nga naminaw na to always si Ariel Villarin, and shout out ni Noel Damos diya sa Hungary, Europe. Wow, layo na no. Si Salataniel Armit sa Beijing, China. Wow. Padanya sa mga suwat sa diri sa ato ang channel. Si Kamanggo Vlog 599. Yan, daghang salamat from Trail of Garments, Iligan City. Daghang salamat ha. And Eva May Vlog 97 from Panglao, Bohol. And Marianito Omar. Yan, daghang salamat si Charlene Baclohan. Shout out ni Janice Tora. Thank you so much og ni Chenik Corda og Bricks Rojas sa Cogon Cruz, Danao City. Daghan pa nino Giselle Cartaja sa Kingdom of Saudi Arabia. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw diha ha, mga OFWs amping kanunay. Sa Surigao City si Anafe Fonchica, si Miguelito Ponsic, dagan-dagan niya. Ubay-ubay pag yun niya ito, di na ito mabasa tanan. Sunod na sad nga video. Daghang salamat sa inyong pakiguman. Kiniyo sa inyong ubos nga lagad. Papa Joe, mabuhay and God bless. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo,
Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.